2 Corinto 7:1. 2 Corinto 7:1. Sanglit na kapatulman kita, ining maong mga saad, mga hinihugma, iluhan ta ang atong kaugalingon sa kanang kabubaw sa lawas sa Espiritu. Ug ipiton ta ang pagkawalaan diya sa atong pagkadto sa Dios. Okay. So tibuok lawas ug espiritu. Dili lang ka espiritu. Tibuok lawas ug espiritu nga dili nato hugaw-hugawan. Munang pasidaan lang nga ayaw gyud kamo pagpatato. Pero kung naa na galing tato, ayaw na lang dugangi. Kay basig wa pa kamo kahibalo kaniadto, nahinaya kamo nakapatato. So ayaw na lang dugagi. Kay ang Biblia nag-ingon nga ang templo sa Dios balaan, dili mayong hugaw-hugawan. Nga pareha sa uban ng ilang mga lawas mura nag-blackbird. So matud pa dinhi, hinluan ta ang atong lawas ug espiritu ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa pagkahadlok sa Dios. So kung mahinadlokon ka sa Dios, dili ka makasala. Pero sa initaw na ay literal interpretation sa tato. Marka nila nila DN o Jesus of Nazareth. Ang bersikulo ni gamit, Galatia 6:17. Ayaw na ako ipasamok ni sa kinsa kaya gidala ko na ang marka sa akong lawas sa ngalan ni Jesus. Ano na ilan DN? Para kinsa may ipahinungdan na sa tao, para nato, membro simbahan o Di ba ang daw nga naasa ilang marka sa ngalan ni Jesus? Tiral ba? lagi bisan pag markahan nimo Jesus Christ ang imong lawas, dili ka man gyud si Jesus Christ. Bisog butangan pa nimo na nga ayaw na ako ipasamok, daghan gihapon ang magsamok-samok. So wala sa litra. Labi na kung di makabasa. Kaya katong ka magulgul kay pabutan mo mo. Ingon mo na mga Jesus Christ kami. Kay wala man sila kasabot. Unsa man yung panggalan? Na ay nagpatato diri pre. Butang gyud diri nga abi gyud kadato. Nga tato. Ang gibutang diri sa tato. Murag kon ba kanang panagang ba sa mga dautan. Murag panrebuke gipurang kini murag ngalan sa Ginoo tugbutan. Maghubo siya pre pay kuan man. Na man sa lawas. Gawas og maglugar siya. Pero nasa ino maghubo, maklaro mo yung kuan. Nga nagpatato ka man nandako. Nga kuan. Ya para ni pang-abog sa mga daotang espiritu sa mga demonyo. Ingko daw di kun ang demonyo di makabasa. Sao na lang. Wala lah kay di man siya kabasa. Iya ra lang tutukan. Ibutang nimo siya nga sa ngalan ni Jesus pahawa ka Satanas. Sabi kong dili makabasa to sa Satanas. Sao na lang. Na magsigig rebuke nga kusog yun. Yawa man mauli. Dunay nakabantay pa gignan siya nga pastor. Bungol ang espiritu nga nasa sulod. Di kabati. Bisag butamitan pa nimo na og ganang singalan na ng nikapon. Bungol tit na buhawa. So daghan na lang mga kuan pero ang tinuod pre, ang Dios makahimo. Why imposible? Makakita man o di makadungog ang Dios ang sayon. Muna nga, kumadto ka sa ngalan, siya nahibalo nga siya ang imong gitawag. Siya ang imong gitawag. Bisan pag unsa kay hubad man sa atong pinulungan, nahibalo ang Dios nga mao na ang iyang ngalan diri sa atong pinulungan. Ug nahibalo siya, nga siya ang atong gitawag. So dili makakontes katong ilang giingon nga way laing ngalan. Isa pa, ang ilang gigamit nga ngalan, o ilang gamit ka Biblia, ngalan ni Jesus ang gibutan. Ug mogamit sila itong Hebrew nga Biblia, di sila kabalong basa. Di mo rin kapusalangan. Okay, ari ita sa sunod. Sa Hebrewanon 12, versikulo 10. Sige lang. Kaya sila sa pagkamasukod nagakastigo kanato sa hamugo nga mga adlaw sumala sa una sila maayo apan siya alang sa akong kapuslanan aron maka ang kita sa iyang pagkabanaan. Okay. Dili sa Biblia, matod pa. Nga ang iyang pagpanton, so kini di ang mga tawhana nga nabalaan na. Gipanton niya ni para makahibalo ka ba nga tipas na ka sa insaktong dalan. Iyang pantunon, matod pa nga, ang iyang pagpanton dili makaayo, sakit, pero
alang ni nga kita makaambit sa iyang pagkabalaan. So gusto sa Ginoo nga makaambit siya pagkala mo ng disiplinahon ka. Kaya kung ang ato kunong mga ginikanan mo disiplina sa ato, labaw na kuno siya aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan.